Hello guys, good morning, and ako naman ni Junjun Oliva, and welcome to my YouTube channel, Junjun's TV. So today guys is Saturday, so musta ang mga ka-Junjuns dyan. And Saturday morning, and we wake up early because kanang Sabado, ika nga pahuway, pero wala tayo pahuway. Ug una na tong buhaton guys is ato ning pasinawan nga trapo-trapuhan, ijawat pud mo sinaw ba kanang masinaw-sinaw sa atimanon nato sama sa pag-atiman nato no sa atong kaugalingon. Ambot og hawag atiman pa nahong kaugalingon nga pinasagdan ang tas kusina guys na wag atong tiyanos guys naguna na sa mo na nga ato ning atimanon neto sagdanan guys. Para in taon ni guys, ikanan rin taon na itong pagpalit. Handa, miskino in taon ni pagpalit na to guys. Kanang gitri gives pa dyan ni nato. Muna nga, ato ning atimanon, itong trapo-trapuhan, ijawat po mo sinaw ba? Kaya gusto na to kasaksanan guys. Kanang, ay, alang sa kasayoran sa tanan, nga kini nga itong mga sakyan na napalit ni Koan, kanang mga sikanhan rin sa taon ni kanini atong kita potrapohan. This is only 80,000. Jagi 3 gives pa jud ni nato. And katong usaka katong Sportage kalain taon to 40,000. Oh, di ba? Makasakyanan ta mga kuan na jud din taon mga salin-salin, pero at least nga nanatay masakyan guys ang atong ambisyon sa una nga atong kanang nay mga pagpaningkamot doon na jud na kuan doon na jud nakita. This is the fruit of our labor. Labor union. Sana all. So, manitong buhaton. Matay ibuhat guys. Nga itong sinaw-sinawan. Kaya jawat po din taon masinaw. Okay. Nga nila yung taon eh. Pero kanini ang pagpalit na ako guys. Barato rin eh kay naglubog mo ni si mga ka-Junjuns, no? Naglubog niya for 5 to 6 months nga naglubog ni siya tungod kay ang ijahang alternator is naguba dyan guys. So tanawon ang sod guys. Oh mga ka-Junjuns, ara pag taon ni siyang nindot og sod mga ka-Junjuns. Atong pinduton ready kay mo ukap ang ato sa front nga cover kay atong hulingon ang ijahang tubig, ang isang asiti og okay pa ba. So muna ganiyon na to pag-atiman ng atong mga gamit guys mga ka-Junjuns kay panagsarain taon ni nato kung unsa bada may puno man ang tubig, so mga ka-Junjuns di na nato tibugan. Okay na ini ang ijahang kanang ETF. Okay gihapon na aga po sod. So ay problema mga ka-Junjuns, ay okay na kayo, okay kayo kari po dapat tubig sa wiper, okay po na. So itong tanawon ang ijahang gauge sa kuan, gauge sa city. Ito lagi okay paghihapon na ay manasukod din sa kuan stick sukdanan sa city kung napabaysod mga ka-Junjuns. So, ngayon na to pag-atiman no ang atong matasakyanan sana all atiman nila, pero agka mo na ba po yung nag-atiman ninyo. Yes, kailan ba po kung madyan tayo nag-atiman na pastilan dolor nindot man tayo paminawon mga ka-Junjuns kung naay mag-atiman nato no. Sana all o kari po di atong gihubot ang para po na sa sukdanan sa kanang asiti sa katong bawo para transmission siguro na murag mao na sukdanan sa asiti sa transmission na morning giatiman gid pagkanindot sa paminawon kung nay mag-atiman nato no. Diba atong panggaon dyan itong mga gamit kay ginuko di ra ba dyan ta maka-acquired og mga dali-dali gamit no. So nahuman naman og check up guys ato ng tabunan, ibalik na nato ang tabon karo perfectly na kaayo. So mo ning atong sakyan na o gato sa tan-aw ning sod bi kung unsa gatoy sod ning atong sakyanan di ba oy pagkanin sa sakyanan wa pa dyan yung mga issues ning atong napalit bag nga
second hand. Second hand. Kanindot sa sulod sa sakyanan. This is only 80,000 piece. So yes, ang alternator dahil guys dito ni nato napalit sa Manila, no? Katong ko nagpadara taog ko dara nagpicture porque nakita ko. Dito na to gipapalit sa Manila, nagpadara ko gipadana ko og pisa sa morning nadali ra og pa koan, nadali ra og padagan. So isa man ni atong lagwirta sa atong ginagmay negosyo, ginagmay basta kanunay, no? Kani mo ni ang puwa labaw mo ng sikanhan ni guys, naghulog in taon ko dani og nagmonthly ko og kanang 8,000 guys kanang puwa. Sana mag-workout na nato, no? Daka tong bunggo ano tong iuli ni sir guys kay kanang naay need naman jud ko. So karon guys ang problema is naay problema nga tong sakyan ng puwahon guys kay ngani man jud yung sikanhan natay bagong natay mga gipang puli nga mga pisa kay arong street na yung taon ni magamit na yung taon ni nato nga mupatok na yung taon ni nato sa itong negosyo. Pasalamat ko sa itong mekaniko, shout out ko ni Boss Lito Tadim, madyo din taon ni madali-dali din itong mga sakyanan guys, no? Og pasalamat ko ni Boss Lito Tadim nga isa kong tultulan datong koan kay si Jai katong atong Ford Escape nga last nga napalit. Si Jai in town dato may courier. Si Jai gipahanjag si Jai sa koan. Gipahanjag si Jai ni Ma'am Nisel nga mao'y tag-isa datong Ford Escape nga ipabaligja. So mo na nga isa po kong gialok mo nang atong napalit ng taon to pero gitrigger lagi yung taon to nato. So kani problema dani atong puwa guys kanang maglisod din ay ang brake niya is naidaot and ang isa pong kingpin aalis dan. So mo na nga gitangtangin taon na nila daga tong driver mo na tong driver round ni si Ja driver mag halo blocks manggama og halo blocks. So inja sila mang deliver may mga welding onon. Maswerte ko dani ang mga sakop, no? Salamat ko sa mga sakop nga taga San Pascual kay sila gyud din tayo responsible sa mga batok na sa among negosyo ginagmay. So naana ang tornilyo sa ligid nagtangtang na jud naglisod din taon ni sila tangtang dani. Kumbate in taon mo kay arong mga gamit na in taon na koan kay uli na ra ba in taon to na tong bunggo kay di na in taon na to maapas og monthly ang bunggo tag size mail ba sa in taon ng monthly sa bunggo og aho pang ko anon og din na uli ni sir daghan ako problema guys maglisod dili ko gapas sa 8 mail nga buwan sa una nga atong uli ni sir kay arong 8 mail na ang buwan atong sunod bahalag daghang utang guys basta kay naay nakita nga koan success ang atong negosyo natin nakita nga kausbawan sa atong koan maningkamot raman ta guys maningkamot ta sa limpyo nga paagi, no? Sa limpyo unsa kanang tinarong nga paagi nga koan nga wa tagi apakan nga tao. So nga na ra, no? Og kanay sila na kumbate pa intaw nagtangtang na natangtang na. Ang ilan na po na ng tangtangon guys is katong kingpin. Di pa? Naglisod din tao na sila o kuan labang na ko na nagpupos kanang makuha laman tong kingpin kaya malidaan o sa kasit kantidad na po ni guys ang kuan pero nang loan na in taon ko danis pag-ibig sana all ni loan o pag-ibig pero ang tag-ija walang pag-ibig. Agoy kasakit ba naabay pag-ibig. Rito sa mga ni guys tangtang bati boss saan man jud boss nga ikaw man gayoy ay atong doktor sa atong sakyanan pasalamat jud kog dako mo imagine ikalima ni si nga mekaniko nga kuan so karon pa jud din taon ko nakatagbo og mekaniko nga tarong so enja molaban jud ni si og
kanang tag-ija sa kuan di ni siya limbungan nga kuan purya kuan lamang pod sa uban. Mao ni siya no. So mo na nga nilahotay tada ni siya kay tanawa duk kana ulo kumatin taon dugay kasi rin taon na nilang pumospos na nagkuarong mo logsot naman ang kingpin kaya grabe nga hiya kasi rin taon mala mo na nga agwanta kasi rin taon o koan so mo na ipalugsoton grabe ning kagod man nangita kasi rin taon ng pakis buslito kana dok jud boss kaya makuha ng koan karong intawon na maajoner kay dako jud in tawag batok kay kaning atong sakyanan nga na-acquired kung okay na nimo man gamiton nato mangumpra og bunbon bato di ba salamat sa Diyos nakuha ra gyud in taon nakuha sa kadugayang kuan pero nagabihan na lagi in taon bahala kuan kay dalhon man sa tagbilaran kay press man na siya unsa palitan datong kingpin ambot sa lang kingpin dia nga mo na ni pugong magpugong sa ligid guys so na grabe overtime kasi din taon sa para laman makuan mada ani kaugma mo live na punta ni kaugma kay matutag tagbilaran kay aron magamit na ning atong sakjanan sa atong negosyo guys kay imagine kung kanang nay magpa-deliver ko og kanang naay bunbon ang usa ka delivery sa bunbon guys is 6,500 samantala og kanina makabiyahe na ta gamit na ning kuan maka less almost basta kay dako ang dako diferensya og nanatay kagalingon nga sagdanan nga mo kumpra ngadto sa train adto sa kanang naay kumprahanan og bunbon ag batok etrom ta sa alturas guys no and nga galing nga bato mo ni atong kuan sa atong negosyo sa pailin-ilin lagi ta kayo in town makapalit og bugas so kay hapit naman maglobat ning atong cellphone guys and hapit na pod mahuman ning pagtangtang dani mo nang maingon na lang ko bye bye guys.